sa kaap. Ano ba siyang kaagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga taga Campo 8, Minglanilla, Cebu, nga dumadatampo nagdasangan nga Drake. Tinuod, Mir. Iimo na kong gisugot. Oh, Drake. Uyab na ta. Salamat kayo, Mir, nga. Huwag ko nimupan to sa dugay, ha? Ayaw lang kong pasakit Drake, ha? Ha? Dili, giuyab ti ka, nya, pasakitan. Dili pasakitan. Sa to, bay? Uyab na mo, Mira? Oh, bay. One click, right? One click. Wow, grabe ni mo, ha? Naunsa ng taong gabay Drake, oy. Ano naman? Di mo mang giapil si Mira sa imong listahan, oy. Nunsa ka da? Ay, bay, pakunkuan pa ka. Kadaghan na ni mo uyab, ha? Nya, nanguyab pag ka, Mira? Bay, binuang ang gutong ako unta niya. Nga, isukot man. Aw, sige na lang. Ay na ba si yaw-yaw di agad? Mag-iinom ko na kay uga na kinitutot na lang ako na. Ya, sige. Nya, sa may ato yung nun. Sa unsa? Ang importante nga, mahubog ta. Dagay babay, dagay man. Ay, napalabi, oy. Naunsa man ka. Ha? Na, hubog na ka, oh. Ha? Hubog ka na kayo. Hubog down. Ako, hubog. Kaya ba kaya eh? Oh, pero wat, sarasay man. Monay, wa pa mahubog. Uy, alabay. Ang imong maning uyab, si Mira. Mira, my loves. Niyam lagi ka. Naamang ko'y nagsulti na ako nga hubog na kaayo ka. Maunggi apas ti ka din, he. Pinangga gini kasi mong uyab, bay, kay giampas mo ka din, eh. Sakto na nang imong giinom, be. Ako kay hatod sa inyo. Yamat, ikaw hatod ni Bay Drake, Mira? Oo, kay maunsaw niya ni kung magpalabi ni kinom. Dali na, ihatod ka na lang ko. Tabangan lang ka na kung agag ni Bay Drake. Day Mira kay, basi matumba mo. Salamat sa pag-apas mo na ko, Mira. O paghatod sa nimo sa amo. Okay ra, uy. Uya bayata. Sa sunod, ayaw palabig inom, kay tingalig maunsa ka. Basi binuangan unya kas mga bugoy. Mira. Salamat kayo. Musta Bay Drake? Okay na ba eh? Ngayon sa man, inom ta? Ay, pakuha ko ba eh? Eh, nakuya doon ron. Huh? Saan ka? Adto ko ni Inday. Katunglain ni mong uyab? Ubay. So, sa sunod adlaw ta mag-inom, ha? Sige, ikaw bahala. Why problema? Buhi pa di ay ka? Buhi taon eh. Lain na pa di mo eh. Wala mo kapakita na ko. Abi na kugwa na ka. Ha? Nabisi lang ko day. Busy ko sa trabaho. Busy sa trabaho o busy ka sa lain ni mong uyab? Uyab boy! Ikaw raman akong uyab. Tarungagit ko Drake ha? Kay kung ako gani mahibawaan nga may lain kang uyab, sorry na lang yun. Kay buwagan tagid ka. Day. Ang Daya J. Ang pal... Uy, mo bay? Nag-away din mo sa layan ni mong uyab, kato si Inday? Ubay. Nasuko nga. Tagsar kong napakita niya. Bida, no? Yan, saan na ni mo ron? Kung buwagan kang Inday. Ay, gool naman ni mo nga. Napabasmira. Tanawa Drake o kung ganahan pa ka ana. T-shirt? Isukod kun masakto ba nimo? Nganong imong kong gipalitan og t-shirt? Ganahan lang ko. Oh,
Nga naman, dili ka ganahan? Gunahan, oy. Oh, isakod na. Brad! Betek! Oh, Asa bay. karon? Nakon sa amo, eh. Nga naman ta? Suruya ko diri sa amo eh. Ha? Nga naman? Limo tay. Birthday na ako ron oy. Ha? Imo na yung birthday? O taon ba eh. Mong are na dire kay di ate dagang mainom. Ayay. Nga sa ato, babay. Hubog na sa daan, eh. Lagi na ko dong. Maong dali na! Doktor Renio. Bebe. Ayaw paglangas kay tapuhan ti ka ining towel nga gibasa na ko aron maulian ka. Palabi man taong kag inom, uy. Anong, imo tapuhan, mira. Tungod kay love ti ka, Drake. Ngano ko taong ni katawa man ka, Drake? Love ko ni mo? Unya, ikaw, di man ako love. Drake, Lagi, mga itinuod, ako'y gugma ni mo, eh. Binupang numudong ako pagbanguyab ni mo. Gikalingawan naman, teka. Nya, sugot mo ka. Drake. Usa naman kasi mo na nga, wala nang mapakita asmiran ako. Saan kinahitabo niya? Agoy! Mo ba? Nagpalayo na tingali ito nimo. Ha? Okay mo magkang gisultihan og sakit atong nakainom ka. Oo, lagi ba eh. Na, Hubog ko ato eh. Ug ako siyang naprangkahan nga, wako'y gugma niya. Ug ako lang siyang gikalingawan. yay ka kung mauna. Nahiubos to nimo. Lakaw na! Ato or tawag ito. Pangayo pa sa ilo. Nanawag man lagi ka. Dugay-dugay naman good nga, wala ka magkita anak ko. Nabisi lang ko, Drake. Nabisi ka? Oo. Naiubos ka na ko. Drake. Sorry kayo ha, Mir. Nakasulti ko na mo og sakit. Okay ra, uy. Noon sam ko. Gimingaw mahinuon ko, Mira. Mas gusto na mahinuon kong naasi permi. Ay, nayabag naman hinuon ko. Uray gidangat nimo. Kung mauna, nahigugma na kang mira. Murag maog itang nalibay. Kay, Maog yun. mingawon naman ko niya. Mo lang siyang gikalingawan pagpanguyab. Unya, imo pagsultihan og sakit kay nga mga pong. Nya karon na in love na hinuon ka. Mao lagi, oy. Nayabag naman tingal ko, bay. Magkita tabi. Ha? Nga naman? Gimingaw ko nimo. Gimingaw ka sa babae nga imo lagi kalingawan? Oh. Ang babae nga imo lagi panguyaban pero wa kay gugma? Nangayo na ba ikong pasaylo nimo, ha? Sige na, Mir. Magkita ta. Dili ko makahigayon pagpakikita ni mo, Drake. Kaya di ako sa ko igsuon. Asa man? Di sa lutupan. Nagbalik na lang ako diha sa Minglanilla. Magkita ta. Dili naman ko makahuwat nga mupaulis, Mira. Imingaw na gid ko niya. Ako siya nga tuon sa lutupan. Di na gid ko sa lutupan. Akong tawagan si Mira, me. Ako siya pahibaon nga di ako sa plaza. Ikaw, cute. Kanang babae nga naglingkod nga nagkatawa. Ug may kaubang lalaki. Si Mira man na. Mir! Drake? Oh, ni aman lagi ka.
niapas ko nimo. Oh, Mir, kinsam din yung kuyog mo. Iya kong uyab eh. Unsa? Mir, unsay puti pa sa buti ni? Sorry kaayo, Drake. Pero dili na ako makaantos. Looy kaayo ko nga ako ipamugos ang akong kaugalingon sa tao nga wa mahigugman ako. Mira. Ay kabla ka, Brad. Ako isaad mo nga panggaon ko si Mira. Ug dili ko si pasakitan sa mas imong gibuhat niya. Dili man sa kaangay mag-uol, Drake. Kaya daghan magkag-uyab. Maong adto na lang nila. Kalimti na lang nga may Mira kasi mong kinabuhi. Sa dami ng Tinuod yun day ang ilang giingon nga unya mo na makita ang importante sa usa ka butang kung wa na kininimo. Bisag unsa bay akong buhaton, dili na mahitabo nga mabalik pa na ko Mira. Kay may bago naman siyang uyab. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.